Hello guys! Nag-antos magyapon kamo sa acid reflux, kabuhi, GERD, or hyperacidity. Sayod ba kamo nga kung magkadugay ka na siya nga balatian diri ka nato, magkagrabe ang iyang mga symptoms, no? So ato ka nang mibawan karon sa atong hisgot-hisgot nining atong ang LV Amor Cares. Og hello everyone, welcome once again, no? Talagsa na lang kay ko makapakita diri tungod kay na drain. So, sa akong kagalingong experience, akong namatyagan nga, nagkadugay ang ako ang gibati nga acid reflux, kabuhi, hyperacidity, gastroesophageal reflux disease, or whatever unsa atong itawag ni ana, basta kay kaning diri sa gastro, no, diri sa ato ang ilalom sa ato ang tiyan. Magkadugay kita ni ana, murag magkagrabe bitaw, magkagrabe niya, bisag kanang hapit, bisag unsan lay mong kanon dili na muangay ang ato ang tiyan. So sa akong observation agi na sa mga kana bitong moinom kita niya ng mga tambal ni ana nga as needed na lang, no, kay dapat god unta imno na siya kanang mga PPI or mga antacid kanang naagi na siya certain period of time nga ato na siyang mahurot, no. Kon PPI man gani ang uban anak karon nga magresita mga doctors twice a day, no, 40 milligrams twice a day, good for 14 days, no? Gani ang uban 21 days. So sa ingon ni ana, maulian baya apan tungod kay kitang mga Pinoy hilig kayo ni anang usa lang kun maayo na gani di na mo inom. So ang tendency ni ana sa akong observation murag magkakuan ba ang acid, ang reproduction sa acid murag magkadaghan, no. I do not know og sa medical nga kuan unsa kana, pero sa akong observation ingon ana kay karon as needed na lang ko, pero akong namatyagan nga murag nagkakuan, no, nagkagrabe nga murag mag-bloated ko ang akong tiyan ngun unsa nagud ni oy nana, no. So ang akong gikuan karon mga antacids na lang, wala na lang ko ni anang mga PPI tungod kay aduna sab kana siya side effects kung musugot kitag sa dili, no. So adunay mga sinyalis gyud ni ana nga kanus kita mo inom ni anang mga antacid, no. Ang una nga sinyalis ni ana kana yung mag-aslom ang ato ang ginhawaan, no. Mag-aslom tungod kay nakakaon kita og supak sa ato ang kaning mga gastric juices there or whatever, or nakapatrigger sa iyang production. Mag-aslom ang ginawaan dayon pag-abot dire mag-heartburn, no. Dire mura na dag aslom jud kaayo nga mura og amot unsa kanang asluma, no, nga murag lain niya murag mo backfire ang kaon. So ingon ni ana ang uban akong mga kagalaan ni ana muinom din sila ni ana og mga antacid, kanang common nga antacid, pero naman ko'y uban nga dili na madutla ni ana tungod kay mild na lang na nila. So sa ako ang kaso adto ko adtong naay mga kuan mga plus o kana bang mga strong basta kay whatever, no, basta kay medyo labaw siya sa plain kay murag maminaw pa ang ato ang balatian ni ana apan katong mga simple na lang murag dili na dayon. Ang uban ni ana dili gyud mo inom og tambal, ila na lang ng eat sparingly, dayon mga linugaw na lang arroz caldo or oat, no, munay ila ang kuan mawala man pod, pero discomfort lang gyud, no, discomfort lang gyud na siya atong paminaw. So ang lain pa ni ana kana bitaw dili gyud maay nang magutman ta. Akong naobserbahan kanang magutman bitaw ta kanang pagka 11:30 or 12 di pagit ta kakaon unya mo dali-dali kita kaon, magblot ang atong tiyan, musakit ang atong tiyan, dayon mo na dayon to magsugod na dayon ang ato ang discomfort, ang mga reflux na dayon na ano, then manugab ta kanunay kana bitong panugab nga kusog kaing panugab nga ingnon ta suban nga uli batasan o dili makapugong na iyang panugab ingko dili bariya na siya ingugway batasan kay disease biya kana siya mugawas gina siya mutingog gina siya, no. Nayuban nga dili lang pod, pero ang uban ana nga dunay nagantos na ng balatian ng acid reflux mugawas gyud kanang panugab nga kusog dayon aslom ang
ipanugab, no? So kung gusto kita nga maminos-minos ang ato ang paggibati ni anang kabuhi, atong minus-minusan gid pud lang ang atong kaon. Dili kita magpabusog, no? Magpabusog kana yung full stomach kay maglain ang atong tiyan, then ang production sa acid ni ana perting kusuga, no? So ingon ana kana, then nakoy uban kanang I prefer kanang warm water or hot muna akong imnon, dili ko anang bugnaw. Kadtog yung init-init, no? Nga kanang murag makuan gyud sa ako ang tiyan. So mga inaana din kanang naay mga milk products, labi na og na kay lactose intolerance, maglain sad ang imo ang tiyan ni ana, no? Magkuan pud kita, maghasol pud kanang ato ang mga kuan diha. So daghan pa nga mga symptoms ni anang kabuhi nga maka-trigger gayud kung magkadugay ka na siya, magkagrabe, no? Pero kuan siya, we can live with it. Kung maanad na kita ni ana, okay ra pod siya, pero hasol lang gyud, no? So mao ka na ang mga pipila ka mga hisgutanan mahitungod sa kabuhi. Dayon, ang tendency ni ana kung kabuhion na kita tungod kay nag-heartburn, dili na kita makahibalog na unsa kita kanang kuan na dayon, kanang mo andar ang panic attack, kanang nervyos. O dagang mangutanan ako, unsay makawala sa nervyos? Actually, wala, naargid na nato. Kung magpadala kita ni anang nervyos kanang kakurat, naargid na siya, hangtod nga mura na din tag malain, matralala, no? So, ingon ana, pero ang kita ni ana, kung batihon lang yun nga di ta magpadaog sa atong gibati, tungod kay aduna kitay dako nga Dios, nga mooy nagtan-aw ka nato, mooy nagpuyo dinhi sulod ka nato, og mo submit lang kita niya, mawala ra gyud kana siya. Kaso lang kanato kay kita gyud magbuot. Kita gyud magbuot. Unsa may itambal. Pero actually gud atong balikan na it has something to do with our spiritual kanibang pagtuo sa kahitasan, no? So ingon ana makuan baya ma-relieve baya gyud. Katong nangutana ka na kung unsay maayo ng nervyos, ako siyang giinan nga, ayaw pag i-focus ang imong huna-huna sa imong ang balatian. Ayaw pag i-focus diya. Kung imong i-focus diya, sige yung kang kulbaan. Mag-nervyos yung ka, no? So, kanang murag wala lang, no? Murag kanang wala lang yun, inaana dayon. Ang kabuhi, maingon na to nga, o di lang na siya to, ang baton, di lang na to na siya kuan, dili naman po na siya life-threatening, no? Pero di po tam kumpiyansa kay doon ako'y amiga nga, maugyoy nakuanan niya tungod kay wala siya kauban, nalipong siya, walay na-dehydrated siya, no? So, mao kana ang kinatibukan sa kanibitaw kabuhi, magkadugay, magkalami, no? So, mao kana karon ang ato ang may tungod sa ato ang video, mga hisgutanan may tungod sa acid reflux nga magkadugay, grabe ang iyang mga symptoms. So, hangtod sa sunod, bye for now, o have a good and godly day everyone.